Usa na ka severe tropical storm ang bagyo sa gawa sa Philippine Area of Responsibility nga dunay international name nga Bibingka. Apan pakusgon niini ang habagat nga maoy magpaulan sa dakong bahin sa nasod. Ulahi kini nga siplatan sa gilayong 1,975 kilometers sidlakan sa Central Luzon. Naglihok kini sa paamihanang direksyon sa gipaspason nga 30 kilometers per hour. Posibleng mosulod kini sa par ugma sa hapon. Sa forecast track sa Pag-asa, ubos ang tsansa ni ining maglandfall og dili magdugay sa sulod kay posibleng mugawas sa dayon sa par sa Sabado. Pakusgon niini ang habagat busa ulanon ang dakong bahin sa nasod sa mga mosunod nga adlaw o posibleng hangtod sa weekend. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng ulanon ang Northern Mindanao, Barm, Socsargen ug Zamboanga Peninsula. Busa magbantay sa mga posibleng pagbaha o landslide.